unsa lang yun kabastos mga kasama aning China. Wa nagyasama kaway uwaw, labihan kapating, taliwa sa nagsunod-sunod nga mga protesta sa Pilipinas batok sa China aron papawaon na kanang ilahang mga barko nga ni posisyon karon sa West Philippine Sea. Ang Pilipinas na usab ang gibaharan sa China. Og matod pa China, Pilipinas, tahura ninyo ang soberenya namo sa China. Hawa mo sa among teritoryo. Kita na hinuon mo ipapawaon. Ang ato ang mga sakop sa Coast Guard nagpatrolya sa West Philippine Sea, kakita sa mga barkos China, ilaha lang tanahon, kay kuto romantas diplomatic protest. Kita po ang mga barkos China sa mga gagmayng barko sa ato ang Coast Guard, ilara pong tanahon, karon ang atong gobyerno sa Pilipinas, naka-file na og sunod-sunod nga mga diplomatic protest batok sa China. Nga China, hawa na yung taon mo. Hawa mo. Kaya amo ng teritoryo. Respetuhi ang teritoryo sa Pilipinas. Hawa mo sa West Philippine Sea. Unsa ito bal ka China? Ngano kamay mo hawa? Nga mo ng teritoryo, kamoy hawa. Og pabiling iro ang ato ang Presidente Rodrigo Duterte sa China. Ikatapos iyang termino, pila ka teritoryo pa sa Pilipinas ang mailog sa China. Unya, nahibaw na ta sa China, magsige na sila og pa-expand silang teritoryo kay daghang mga nasod, di lang ang Pilipinas ang ilang gika-conflict og teritoryo. O mahurot-hurot na nila pananglitan og ilog ang West Philippine Sea. Mo-expand na po sila og pangilog og laing teritoryo. Posible ang initan ang Islas Olango. O diba ka ang lungsod sa Cordoba. Akit ang puninaha ang Mactan Island. Ilaha po ng ilugon kay panahon baya sa Song Dynasty. Niyadtong ikadusing nga siglo, ang mga insik nag-una pa kaysa mga katsila. Kita nila ng SRP, ilaha po ng ilugon. O magtuturot na nila pangilog ang ato ang dagat, adto na po sila mangilog sa ato ang yuta. Kitaan nila ng dako nga hawan nihas SRP, ilaha po ng ilugon. Uso na hitabos Pilipinas. O pabilin ang ato ang gobyerno nga inutil, pahoy, pahong, buang, kulukoy sa uto-uto sa China. Usa may ugma sa imuhang mga anak. Usa may ugma sa imuhang mga apo. Kung ang China na mauimuulipon sa Pilipinas, kaya ato ang opisyal sa gobyerno, pinanguluhan ni Presidente Digong karong panahon na uplok, kulukoy, iro, itoy, buruyo ng ilong sa China. Nakakay mayong kaugmaon imuhang mga anak, nakakay kaugmaon imuhang mga apo, kung himuon nga ulipon sa China, patrabahoon sa ilahang imugna unya nga mga pabrika, hatagan og sweldo below minimum. Tanawa ra guni mga kompanya kasagaran nga ang tag-iya mga insect puwerteng kamayang mga benepisyos mga trabahante. Now, pipila ka mga opinion ingon ani. Di man ginato kaya nga makigira sa China kay matod pang Presidente Rodrigo Duterte. Kuto ba ta sa diplomatic protest, kay o makigira ta sa China, daghang dugo ang mubanaw. Apan matod pang Senador Ping Lacson, Mr. President, wa man manginahanglan nga makigira gyud ta, og atong i-assert ang ato ang katungod sa China. Di lang ta magsige lang og kutobras protesta, kay kataw-an lang tas mga pikot ana. Naapay pamagi ang atong gobyerno. Kana og tinuod na kining gobyerno ha. Dili iro sa China.
O sa may pamaagi, napa ba? O sa sakit ang pamaagi, kanang gitawag og economic embargo. Iban ang tanang mga produkto sa China diri sa Pilipinas. Apil nga iban kanang ilahang gi-export nganhi nga shabu. Kay kita diri sa Pilipinas, maluoy ta sa ato ang mga pulis. Maka confiscate sila og usa ka sakong shabu. Ilisa na sa China og usa sab ka barkong shabu. Maka confiscate ang ato ang mga pulis og 5 ka sakong shabu. Ilisan na yun sa China og 5 sab ka barkong nga shabu. Unsaon pagkahurot sa shabu diri sa Pilipinas? Nga ang number 1 exporter og shabu nganhi mao man ang China? Pero mo stand kita karon sa ato ang sovereignty. O gusto gyud ni Presidente Rodrigo Duterte nga pa hatagan og patikim ang China. Patikim ba lang? Aron di taandan, bisan patikim lang. Kay bisan kausa, wa ta kadungog nga si Presidente Digong iyahang gi balikas ang China. Hibaw man tas ba sa itong presidente? Ha? Napatakal ang rakrak. Panahos kampanya, iyang giputang ina ang Santo Papa, Pope Francis. Umatod pa niya, joke ra. Iyang giputang ina ang Ginoo. Estupido. Binangkin sa iyang iputang ina. Pero sukan masukan, wa yung kadungog. Nga iyang giputang ina ang China. Mauna, dili ta matabasol sa uban nga mo komentaryo. Naunsa maning ato ang presidente. Abi ba nato mo isog ni? Abi ba nato walang sinasanto? Tumbaram ng liog aning ato ang presidente sa China? Duko-duko naman daig maayo. Mura mag-iro pagrot rin nag-ayo. Pero ang kakusog sa pagpagrot, dili gyud magsilbi kay highigtan man ang liog og kadina sa China. Ano ta aning gitawag og economic embargo? Makarelate ko aning istorya ha. Kay doon ako higala nga nagnegosyo sa una diri sa Freedom Park og mga sapatos, mga bag, nga mga panit, mga bakos ug uban pa. Daghan to siya mga negosyo. Ug matoy pa niya kasama ni adto ubay-ubay na ako negosyo, pero sa diha nangabot ang daghan kay mga produkto sa China, ang mga Philippine-made products, gikompetensyahan sa mga produkto sa China, lugi yun. Di lang ako, apil lang uban ako mga negosyante nga mga Pinoy. Diba man daghan kay mga produkto sa China, paingon nga ni. Na sila mga motorsiklo, made in China, pwede ang maguba. Mga TV, made in China, dali kay muaop. Flashlight, dali kayong mupunder, hasta bumbilya, peligro pa sunog, gatas made in China, kadudahan pa basa to ang lawas, mga make-up ug uban pa, nag-question sa Food and Drug Administration, kay prangka-prangka pagkasulti ang sa China, kining ilahang style sa negosyo, padaghanay. Pero dili kay sila bumater sa quality silang product. Ang importante, daghan kay silang mabaligya. Padaghanay na sila og baligya silang produkto. Bahala na ng quality sa product nila kung magkinaunsa na. Now, kaya ka sa Pilipinas og atong iban ang mga produkto sa China? Og mahitabo na, usas epekto na, iban ng shabu. Karon nadlara man siya buong hapos Pilipinas. Bisan kapilang na ron dahas mga pulis, sinako mga shabu na nga confiscate, wa mga ipagkahurot ang shabu. Nga naman, number 1 exporter ng shabu sa Pilipinas, China. Usahan pagkahurot na? Ha! Pagkatakong katawanan. Oh. Sige, og red, og shabu, o niya, ang shabu ay pagkahurot. Natural! Kaya ang shipment sa shabu sa China, dali ra makasold sa Pilipinas.
O pananglitan, iba na to ang mga produkto sa China, usas epekto, iban po na to ng bakuna sa Sinovac. Papadam nila. Ha? Sa negara magmaayo. Sa ang atuan ng hinoong gobyerno sa Pilipinas mo ibaharan? Na oy, ang among mga barko diha ha? Sa Spratly Islands, ayaw ninyo hilabti ha? Kaya amo ng teritoryo diha. Mato pa sa itong higala, kayo lang litkas tikot ani mga tawhana. Maapay na marigla so sa itong teritoryo, kita pa'y papahuaon. Pero ato ang kumangutanon, ang pulso sa katilingban, para ninyo, kaya kas Pilipinas, o atong iban ang mga produkto gikan sa China,